Could we give God a mighty clap of praise good no? Para sa itong mga young people. So, maka-bless good kayo, no? Makakita sa ila, really dedicating their life and contribute good sila sa ato ang church life. Now, I've been given the task to give us the word para sa Inside Out Sunday. And ang akong una sigurong ipangutana sa ato karon is, unsa atong gusto makita sa ato mga batanon na mahitabo sa ilahang kinabuhi. Pasensya gamay kay ni mata ko sakit kay ako nag-stiff neck ko. Unsa atong gusto makita sa ilahang mga kinabuhi sa atong mga batanon karon. And you know, when I ask that question, knowing na daghan kay sa ato karon sa state na maybe kita ni, we are the young people in GCAF today. Or maybe kita ang ginikanan sa mga batanon. Unsa man ang atong nganong gustuhon man nato ni siya. And so nagdako ko sa GCAF. Kung nako diha just look for me. You can know my dad and mom. Upat man may ka igsuon. And katong gisayaw nila dinhi, nabuhat na naman na tanan. Kana akong duha ka manghod, no? They were the tambourine dancers here before. Kani siya, this was kids praise. And nagngisi na karon akong dagway diha. Pero honestly speaking di ko ganahan mo appeal ani kanina event, pero by God's grace naaman diha gipa-appeal ko sa akong ginikanan. And if I was thinking ba sa pangutana, what do we want to see for our young people? And gitan-aw na ko akong self, usa ko sa nagdako diri sa GCAF. I'm 44 years old, and if GCAF is 36, I was here the entire 36 years of GCAF, sa diri sa kusa. Meaning nagdako ko gyud dinhi sa simbahan. And by what my parents did, bringing me to church, and then na-expose ko sa mga Sunday school also. They also shared the word to me. They made us memorize so many memory verses. Nahitabo is when ang kids praise. Abangan, may reboot coming up here. So, eventually, when I came back from college, na-challenge ko to lead a kids Sunday school. So I became a Sunday school teacher at the young age of 21 years old. And it went on until 2008 and 2009. Again, na wala pa na human ang Ginoo sa ko aside from plugging me in a small group. We called our small group then single young professionals. And naadayin karon ang katong kids ministry, youth ministry that we call now Inside Out Ministry. And this was 2009. This picture is actually launching day, and this is the relaunching today of a 5th generation of Inside Out leaders. So sa Inside Out, that was not the first youth ministry, by the way. I always give homage to Pastor Peniel and Ate Hazel. They were the first kanang youth pastor, youth ministry. We call our first youth ministry here in GCAF Gen Y. But at that time, I was in Manila siguro, wala kay ko ka-appeal, and napogo sa kids ministry when I came back. So, in 2009, this is the second generation of youth ministry nato, and we called it Inside Out na dayon from here on out. Now, nahitabo din is that some of my Sunday school students became part of the unit ministry. Nagdako gyapon sila and na-appeal sila. And they became, some of them entered into Inside Out Unit Ministry, mga first year college na sila. Some since elementary, kaila na kay ko na nila. And I was their Sunday school teacher. And some of them, filled my heart with joy kay ni-graduate na sila, nagtrabaho na sila. Sila na po inikugos sa akong baby. That's Dylan, by the way. He's 1 year old or less than 1 year old there. And some of them started to enter into serious relationships and get married. And now, naana sa ila pod, I had the privilege as well na naay ni trabaho full-time sa atoa here in Inside Out, giving her
3 years of her the prime of her life, no, yang gihatag yun ang yang pagkabatanon, yang energy, yang intelligence, and then some of them now are married and are gonna have kids or have kids na. And mo na ang nisulod sa akong mind sa answer ba? I believe God's answer to that question sa ako na unsa matong gusto makita sa itong mga batanon. Every time makita na ako ang katong mga bata, nahimong batanon, nahimong ulitaw, nahimong ulit dalaga, nag-asawa, and naapagyapon sila sa pagmahal or paglove nila in the Lord, it always fills my heart with joy. Na makita gyapon ako sila na nag-love gyapon sila ni Lord. And some of these young people, no, by the way, wala na diri sa Cagayan. Some are in Manila, some are in another part of the world, pero what will always give my heart joy is nakita na ko sila that they have kept loving God no matter what. And what will always fill my heart with sadness, what will always break my heart is the otherwise. Makadungog ko na nawala na sila. Makadungog na ko na they are living in sin. Makadungog ko na wala na sila time even for the discipline, the spiritual discipline of meeting together as a church. That was what always would break my heart. And so, that would be my message for us today. And maybe this vision that we would want for our young people is from youth. If they will love the Lord from youth, may they sow even until tiguang na ni sila. And my text for us is, if you can open your Bibles, nasa Psalm 71 na siya, Psalm 71, verses 17 and 18. No? O God, no? Gikan pa sa akong pagkabatanon, ikaw ang nagtudlo kanako. O karon, I will still proclaim your wondrous deeds. Ingon din sa versikulo 18 sa Psalm 71, so hantod sa akong pagkatigulang, when I am of old age and I have gray hair, O God, no, ayaw ko biyai until I proclaim your might to another generation, your power to all those to come. Kabaw ka, kanina salmista, di na siya batanon, tiguang na siya. Senior citizen na siya. So mga senior citizen na to, nakauban din namoy gusto memory verse, kani chindindot kay ni siya. Sa mga lolo and lola and mga ginikanan. That even when we are old and gray, O God, we will still proclaim your might to another generation, your power to all those who come. Nindot kayo, no? And if you read actually the book, this psalm, dili ni siya kanang hayahay, tanan. That's why kapasalamat siya. Niagi na niya tanan. Na siya problema, na giagi siya og kanang mga kontra sa iyaha, no? Daghan kayo nahitabo sa iyaha, but you can still see, no, na wala siya nawala. Nag-love ra gyapon siya ni God, kabalo lang gyapon siya kinsa iyang Dios, iyang manluluwas ug iyang protector, iyang savior. And so, this is what we want to happen. Now, nindot kayo, no? Kaya naingon siya diha, O God, you have taught me from my earliest childhood. Una agali, ginaunsa man taog tudlo, ginaunsa tag tudlo, gitudlo sa Ginoo. Na ay biblical pattern ani, na this is how normally gihatag sa Ginoo na pamaagi na ginatudluan taniya from our earliest childhood. Naiuban sa ato dinhi special case, mga exemptions, pero kasagara, no? Kasagara naa dinhi sa kaning biblical pattern na gihatag sa Ginoo, and then naa na rin the rest grasya pod kung wala man ka ni or dili man ni agi kaani na pamaagi. So normally halos tanan sa atoa or daghan sa atoa ni agi sa ginikanan.
Atong ginikanan, ang una ang nituo sa Ginoo. Tinuod siya para sa ako Because katong pag nataon ako, akong papa o mama na gina-disciple naman sila. Ang ingon ni dad kay kuan daw, mga American missionary daw to. Usa, they also were part sa ilahang employer din, Christian pod. So, grabe ang ginalihok pod sa Ginoo na by the time nagminyo na sila, nanganak na sila, kami nagsunod na lang dayon mi kung sila gasimba. So muna usually that's why Deuteronomy 4:9 giingon, ang mga ginikanan, ang kitagaan sa command. Ang ginikanan sa mga katauhan sa Dios, ang gihatag sa kanina command. Tell your children, og dili pa makalusot ang lolo-lola apil po di mo diri, and your grandchildren as well. This is the normal way. God teaches us since bata pa ta para unsaon pag-ila niya, unsaon paghigugma niya, ug unsaon pagsunod kaniya. This is the normal way na matrain ta since bata pa sa atong pamilya. Now, I say this is the normal way because naaman po dahil mga kauban, mga igsuon karon na wala, dili Kristohanon ang ilang ginikanan. And sila pa siguro ang nauna, ang bata or ang batanon pa ang nauna og na save. And so what happens is that because this is not just speaking about Christian or family nato na biological family, pwede nato siya i-expand sa ato ang spiritual family. So kung kita nasalo ta, di wala tay amahan or inahan diri sa kalibutan na Kristohanon, pero pag nasangyawan ta sa mayong balita, nituo ta sa grasya sa Ginoo, nadala ta apil ani ang spiritual family, naay ni adapt sa atoa na bilang serve as amahan, spiritual inahan, spiritual igsuon, meaning nagkapamilya nagyapon ta sa Ginoo. So wala ilusot na ang either normal way is our own biological family, kung dili dinhi masalo dayon sa spiritual family or what we call now as the church. The ecclesia, ang pagtipok sa mga tinawag sa Diyos. Kini ang pamaagi na makaila or ginatudluan ta sa Ginoo how to love Him, how to treasure Him. So unsa ato makita here is that kung bata pa ta, tudluan na sa itong ginikanan. Aham na siya, di ba? Dili lang po na siya taman sa ilahang panimalay. Nakita po nato na kaning, Lord, you have trained me, you have taught me since I was bata pa ko. Nakita nato ni ginadala o ginasugo ta, na dadoon nato ang atong mga pamilya na mo worship sa Diyos together. Deuteronomy 5:12, di ba? Observe the Sabbath day by keeping it holy. So, unsa may buhaton nato aning Sabbath day, mutipok ug musimba sa Dios together. Sama sa atong gibuhat karon. Then, sa Hebrews 10:25, ang New Testament picture, di ba? Na buhaton gyud nato ni ngano man ang pagmabuhat nato ni naamay encouragement, naamay blessing mahitabo when na magtipok kita. And nindot kay ito na song na classic, as we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. No? Diha ba na ang grasya sa Diyos mulihok siya sa
iyahang katauhan when mo tipok. And that's why this is part of it na magdala ta, dadadon yun nato ato mga anak, ato yun sila ipa-make part sila sa church life, ato yun silang ipa-connect, no? Na dili lang kita mga chongs, maging suod o maging loving to one another. I would want my son, my daughter to love more and more of you. Na mag-ila, no? Create opportunities for that, na mag-connect. And so, ang pangutana karon is unsaon. And mo man na siya, no? With the limited time that we have, and continuous man ni siya, I will just rest in the Lord na tagaan ta mo usa ka example o usa ka small sample size. Unsaon. Base sa giunsa sa akong ginikanan o ginaunsa nako karon bilang ako na pod ang ginikanan. So, una-una, tungod sa karong generation today, unsa man ang atong giatubang sa atong mga batan-on. Daghan na kaayo og atong makita sa internet. Daghan na kayo, sayon na kayo mo biyahe, dili sama sa una. Diba sa una, mahal kayong plane ticket, murag wa kay ka idea, kung natao kas kagayan, murag una gyud ako, dili na ko mamatay. Pero karon, nakas kagayan na tao, tungod sa ang kalibutan, murag sayon na kayo biyahe iyon, makahuno na naka, moadto ko sa US one day. Kani murag himuon na kog sala ang Cebu, no? Or ano, daghan na kayo og options, in other words. Unsa may natao sa option, daghan na rin tayo murag mo ni akong gusto, preference, di ba? So tanan ang karon mga generation, nabantayan ninyo mga batan-on, daghan kay ta og options na na-train punta na base sa ato mupili ta or moadto ta sa mga butang sa unsa atong ganahan. Moadto kog restaurant sa kadaghan, kani akong ganahan. Sa una, gumusuroy ka, wa man kay choice. Gaisano Barrio or Ororama Kogon. Wala man kina, di ba? Karon ang mga gusto, uptown, downtown, Premier or SM City or sa diha, no? Gaisano uptown, naragani soon, no? Pero karon sa una, wala, di ba? Sa kadaghan mapili, murag nana bitaw naanad ang atong mga batanon karon na mapa, di ko ganahan na. Ngano man anak? Di ako feel. Ano bitaw? Then, moingon po diri, di ko nanak, mapa, kay naman. Akong friends, what diha? No? Akong crowd is not there. Hanap to. So, pero kabo ka, hunanaon ni mo, mga ginikanan o mga lolo-lola ang storyahan mo ha. Sa mga butang, na imo bitong gina-hold as very importante. Bahala mo ingon pa na, kabantay ta, bahala mo ingon pa na to atong anak or ang atong mga apo. Di ko ganahan niya. Di ko ganahan mo ito. Atong pugson. Inis ba? Di ko. Hatot pati ka. Drop ti ka. Kakunti ka niya, love you. Kano sa mana? Kanotis ka, buhato na nato kung ato silang paskwilahon. Gina? Unsa ang mga wrestling sa mga ginikanan rin. Taga sayos buntag sa inyong mga anak. Unsa ilang isulti sa imo? Nay, day, di ko ganahan. Mingon ni ka, kailangan ni nak, this is for your own good. Di ba? Imong ilisan, imong liguan, bahala, nagpiyong pa ng mata, imong lang, hungitan, dadon sa kwilahan, i-drop, ang uban, maghilaka pa, nay, don't leave me. Tay, don't leave me. Di ba? Mingon ako nak, nay, wala ko'y amigo din Mingon din nanay, okay lang nay, okay lang nak, maka-amigo na ka niya. Basta pag duel ha, good job. Biyaan nila ni mo. Di ba? Ganun naman. Because, kailangan man sila maskwila. Kailangan man sila para sa ilang kaugmaon. Unsaon na lang man imong pakaunon sa imong kagulingon nak, kundi ka maskwila. Di ba? Ganun naman. Because we as parents have this belief. Sold out kita ba? Kailangan maskwila kong anak para sa iyang kaugmaon. Now, I'm not saying that's bad or wrong. I'm saying, apil ni ang simbahan. Apil ni iyang pag-ila kung kinsa ang Ginoo. Paghigugma sa Ginoo. Man na niya ma-learn. Naku, ikaw ba na
SDA sila na school. Iko, ay, uy, bawian na gyud sa imo ha. Kanang kung pwede lang, di na mo diha soon, pero no, kanang bawi kung sa inyong tinudloan. Kay moingon naman daw ilang anak, tay, SDA ko. Or pagpabaptismo na ko sa SDA. Iko, hala, no, tanaw nimo sa school, dili biya tanan school Kristohanon. Dili biya tanan classmate nila Kristohanon. Ahaman lugar nila makatunan ang Diyos o pagmahal sa Diyos sa pagtipok sa iyang simbahan. And if we believe daw na importante kaya ang friends, importante kaya ang influensya sa good friends, ahaman nato ginapabarkada sila ng mga lugar, ginabutang. Di ba? And so, if that is also the key influence in their life is friendship, titos and titas, brothers and sisters, then, importante kaayo gyud ay para sa ilang kaugmaon. Now, kita mga ginikanan will be in the same mindset na kung unsa pa na ilang preference atong i-override. Because that is what we have been doing. If we believe it is important. So ako na siya i-link sa ako ang ginikanan ha. Tinuod mo gigina. Si David, dili man gyud ganahan mo simba sa GCAP. Ako? Dili. Bata ba ko? Bunalan man ko nila kung di ko muanhin din eh. Asuan higid. Di ba? Dadoon magigon nila din eh. Until, this is the picture of Proverbs ba? Train up a child in the way he should go. Na-train ko nila, na-discipline ko nila, na nahimo siya pattern sa akong life. Na musimbag yug ko, no? Appeal yug ko o sa worship. Pagpadala nila sa ako sa Manila, pag-college, nasa whole different ball game, di ba? And mo na, no? Kung napadala ka sa usa ka lugar, way kailan nimo, makakinabuhi ikag usa ka kinabuhi na different sa kaysa nagbantay nimo. Pero tungod sa unsay gitanom sa ginikanan sa ako og the training, tinuod na agi mga Domingo na moingon ko di ko ganahan mo simba. Ug siguro naagi Domingo na or usa ato na di ko kasimba, pero di kaya sa konsensya kinapat na train gyud ko ba. Musimba gyud ko na following Sunday. So wala gyud siya naputol. And that's really what we want, di ba? If what we want to see in our children, ang atong mga batanon, na magpadayon sila. Kung makasala man sila, mubangon, mupadayon gyapon dayon padayon padulong sa paghigugma sa Dios. Dili gyud mawala, masaag, mawala totally. As if okay na sa ilaha karon na mag-live-in. As if okay na sa ilaha karon na, di ba, magpakasala, and then dili nagali okay na gyud sa ilaha, dili nagali mo simba. So, kung atong iset aside sa kaniatong kuan ba, mga preferences or ano, are we raising a generation today na no matter what will happen sa ilang kinabuhi, where they will be led by the Lord, dadoon ba sila sa lain na nasod, lain na syudad, magpadayon paghihapon sila og higugma sa Dios, pagsalig sa Dios, pagsimba sa Dios, mangita gyud sila og sila makasimba together sa magtotoo. Og kung naas na sila dito, mangita gyud sila pamaagi na ma-connect sila, maging part sila and an active member o part sila sa kinabuhi sa simbahan. Mao ba na atong kinapadako karon ng mga batanon? Mao ba na karon ang atong mga batanon na atong ginatrain na naa sa ato karon? This task is great, no? And after me, na ay atong Inside Out team leader will be asking and taking you a challenge, giving you a challenge with this great task at hand. But remember, ang gitagaan sa biblical role here, command, is ang mga ginikanan na i-train nila ilang mga batanon, ilang mga anak ang ani. Ug motabang dayon ang spiritual na pamilya, ang simbahan. Aning na big task. So this is a hand-in-hand working together na mahitabo kini.
Ug mo ni ang normal way nagihatag sa Dios na ginatudluan ta o ginatrain ta. Amazing, no? If I will just read to you when the one another commands sa Diyos mahitabo. Kung magkita ta one-on-one, magkita ta small group, magtipok ta bilang iyahang big group dinhi, iyahang local, as a local church. Mo ni no, ingon pa sa Colossians 3:19. Magbuhat na, let the word of God dwell in you richly and admonishing one another. No? Magtinudloay, magkinoreksonay with all wisdom. Magkanta to together. Give thanks to God together. Ingon pa sa Romans 12, love one another, welcome one another. Sa 1 Thessalonians 5, encourage one another. Sa 1 Corinthians 12, care for one another. Kaya kung naay usa na nasubo or nagsuffer, kita tanan ga-suffer. If naay tanan na honor, kita tanan dapat mo rejoice together. Dili lalim og sayon ang maging usa ka batan-on today. Daghan kay temptasyon, daghan kayo og mga influences na mo actively draw them. No? Dan dinhi yung lingaw. Pag makatrabaho na ato mga batanon or nagtrabaho naman mo karon, you will start to get so busy because the idea sa atong kalibutan o ang values is, di ba? Kayod para magdato ka, para mahayahay ka, para makaprovide ka og family, ay mong blessings family. And usually ang mawala diha is ang time together with the Lord. Time together with His people. Do you know why? Grabe ang love for the local church today. Tungod, gitrain ko sa akong ginikanan since gamay ko. Nga naman, tungod mo man ni ang gipagamit sa Diyos na pamaagi, ani. Nganong, kaboka, nganong love kay na ako ang church? Kay love man kayo ni God ang church. Kaboka, nganong committed kay ko sa GCAF, kay committed man kayo ang Diyos sa GCAF. That's why my family life is here. Diba? Akong mga anak, ako ipa-involve gyud dinhi. Wouldn't it be wonderful if kita tanan also? Because I believe, no, dili makita ni sa nila ang kalipay o kalinaw o eternal life dito sa gawas. Dinhi sa Diyos, sa pulong sa Diyos, sa katauhan sa Diyos na makadungog sa iyang pulong ug nituo sa iyang pulong. So may all of us, no, and I close with this wonderful view in Psalms. At the last two verses niya, this old man na ni sulat aning kanta, ni sulat siya na no, tiguang na siya, pero ingon siya, I will praise you with a harp. Tungod ikaw, Diyos, ikaw ang faithful. Mukanta ko, Lord, og praise. I will praise you and sing praises to you with lyre, O Holy One of Israel. My lips will shout for joy when I sing praise to you. I, whom you have redeemed. More than salapi. Kung redeem siya, save siya sa Diyos. Do you know what, lolo and lola? Do you know what, dad and mom? Kung save imong anak, o gipauli na ka sa Diyos, dili man salapi o imong mga property or balay, at the end of the day, ang importante is, na-train nimo sila, ni-love sila sa Ginoo. They are redeemed by God. Ano man, pagkita nimo sa iya sa langit, isn't that for your eternal joy? Pag makita nimo siya sa langit, imbis papa, ya tawag nimo, Brad, sister. No, amazingly, dili na pa daddy ang tawag ni Dylan nako sa langit, kundi brother na. That would be my relationship with him.
That is what it would be more important for me than ipadala sila sa mga usapan na mga university. Can I help Dylan love the Lord? Tungod ani, ako siyang gi-ask, nanangin ko, pwede mo na ako i-share. Ako siyang gi-ask the other day, and ko, Dylan, unsaon man ako, how can Daddy help you love God more? Una? Natingala siya, ha? Sama na, Dad? Siya, no. Do you understand the question? Siya, kasabot ko. Siya, una siya, At the end of the day, after a few moments, ana din siya, pwede ko nimo tabangan, Dad? Pwede ko nimo tabangan, Dad? 9 years old. And, no, yung sulod sa akong heart is, of course, it would be, I would do my best, Dylan. I'll help you. I'll help you love the Lord as your daddy loves the Lord. So that's what we want for our youth. Let's pray. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong na kani posible tungod sa imong bugtong anak na si Jesus na naa sa cross sa Kalbaryo ug iyahang gi-surrender iyahang life as a sacrifice, a pleasing sacrifice. Para Lord, naay mga katawhan na mga makasasala, maluwas ug mosimba kanimo. Ug wala gyud Lord, walay mawala sa imo ani. And so kami dinhi sa GCAF, may we all exert tanan namong effort, tanan namo Lord na passion na amo kaning buhaton Lord. Bahala napa sa training mode pa among uban karon. Na napa sa pugsunonod na mode. Bahala napa sa guruyonon na mode. Bahala napa sila sa mga tudlon i-remind, constant reminders. Lord, kay nagtuo man kami unsa ni kaimportante, nagtuo ka man kami Lord na dili man kami sa among kulang na abilidad to tudlo or speak, ikaw Lord ang mobuhat sa milagro na sa pagdala namo sa ila dinhi, sa pagsangyaw namo o pagtudlo sa imong pulong, naa kay buhaton Lord na milagro na ikaw lang sa imong balahang espiritu Lord na imong usbon ang kasing-kasing, imong tangtangon ang nakatakip sa mata, imong kwaon ang nakabara sa dalunggan ug makasabot na dayon, makakita na dayon ug mubati na dayon og tinuod na gugma, O Lord. Kay imo ha silang gibanhaw sa ilang kalag ug naluwas ug giusab kanimo sila. Mao ka na among gipangayo ug ask Lord sa tanan namo mga mahal sa kinabuhi, among mga batan-on, among mga anak, among mga apo. And that's why we will, Lord, encourage them all the more. Bring them here. Sa usa lang among kailangan buhaton, Lord. Dadon sa simbahan. Among ipa-involve sa simbahan. Para lang yun sila, Lord, makatakat-on one day with this pattern of life they have lived. Tabangi among mga ginikanan diri, among mga lolo-lola, among tanan mga batan-on din, Lord, na magtinabangay kami from all walks of life, singles, ba or mga minyo na ba or mga bata pa na maghigugma gyud kanimo all the days of our life. Gikan sa among kabataan, from childhood, Lord, from youth, even so to old age. In Jesus' mighty name, amen and amen.